Tabangay ko niya bro. Kibirahan ko dito bro. Oh, yun sa mereka. Birahan gani, kabugo gani mo oy. Kinsa may nagbira nimo? Luya po na yung mata na black eye mo na. Katulad ng tapita bro ay. Saman, resbak ta. May pa. Tesa, pila makabuk nagkulata si Muha dong? Kaya daghan gani, manguli na lang me. Usara man to bro. Salamat. Usara na ka buo. Sige. Ato to. Ikaw agad ako si mo kay usar man nakabuk. Kaya na eh. Nakabok sa busy. Hoy! Bro, what ako bro? Bro! Hoy, bro! Asa di mo pa dong di ay? Pero ang atong amigo pag kulata lagi bro nya. Saman ko ka, brisbak ta. Sige, kikulata si sa mi ko ba? Yan sil. Kulata. Bagi tulata. Ya mo brisbak dai mo. Tara, lakoy ta na. Uli lang guro ko maghipos-pukos baka. Ano na bro? Ato ni tabangan tong amigo bro. Kaysa time bitaw nga maglingaw-lingaw ta. Naa ka pirmi. Nya karon nga nay problema nagka-trouble, mulikay ka. Ug mao na di na mao. Di man gud kay hapon naman gud nya magkumpay pa man kus baka gud. Taysa ba? Pila man kabuk nagbira niya di eh. Usara mo nagbira siya agad na unsa na taong kay. Ah, usar di ka buok di ay. Tana uban lang tayo ug mara ko to kumpay ang baka. Murag mao na. Minaw na ko muna ipasabot niya no, blue sa nina. Usar po ka buok. Oh, paula gina lagi. Mao gid na. Kada mao na. Man, ato nang birahan. Ay siguro murag di mo guro na mao. Paula gina lagi na usar ka buok mo lagi ngunya usar ko nagbira niya. Nagablo. Nala sige. Sige. Usa man ni dong. Iki nagbira sa mong kauban buanga ka. Usa gibirahan ba? Di ka guskong umano, nag-ibok kong mangga. Kay mangga ba nas ning buhilas man eh. Bogo gini mo kaklaro anang orange. Dito gabira sa mga amigo gyud. Usa gibirahan ba? Tanaw ko na ako PCO nangita guskong bakal. Ah, wala na kang istorya. Why dagang istorya buanga. Papuspusar gyud ko dong. Problem solved. Lalo niliw ka ba bro? Lo. Hindi. Patiwas ka? Ay, sakto na. Katay na bro. Hala, bro mala. Dili na mao. Sa? Di na mao. Lo bro, ikaw ba ginagpuspus bro? Dito ako lang pusbus. Noy, sa loay. Dami no. Ang kita nun, yung ikaw nagkulata nun. Asa man gani ka karon ha? Diha lang ka kay Ari lang sa dire. Sige na. Asa man napita nagbira nimo oy. Katol to dapita ba katong balaya ba? Dito pa di ay. Ukat to. Tara. Ko man ginibira gid. Sa bro. Kanay, mo na nagkulata bro. Mo na. Oh, Muna. oh kana. Ay mo pagkumpiyansa, isog kay na. Mao na nagbira nimo? Oh, mao na. Kabata anak. Bata bitaw gahi kina. Sus, pur nagyari na to dire. Pinaghipos lang kus kong baka. Batara man dahil na. Gahi na. Gahi na buanga kan be. Mga garaan ni buanga. Kamu dia. Ko mosunod. Ikaw na lang diha oy, apil-apilon pa min nimo nga bata ra man na. Ikaw na lang diha god. Ikaw ba? Hasta bata imong patulan. Ah, swagin hadlock mo gyud, sama masud mo di. Hagit man guni oy kana. Sisunod dira. Bata bitaw. What's up mga mananap? So karon di ay mag-shout out na tanong. So karon Time to shout out. shout out na. Sige, ikaw na ba?
Shout out ko ni John Rito Ring, Allen Steven Tulingin Pantaleon, Oh, yes. Shout out, Micaela tol. Di Paula Ganzon. And Paduga family from Malingin, Cebu, especially kang Christopher Paduga. Okay. So kani shout out Inok sa akong classmate si G. Ford Midel, Kinit May Pido niya basta Kinit May ito. Mo lagi. Gwapa na. Gwapa. Nya kami Burley Pantaleon. Shout out big shout out is mo dayo kang Orlando Monterde. Ug sa tanang classmate nako sa kuan Karim Section B, shout out yung tanan diha. Okay na yun. Karon, Karon bro. shout out ko sa akong kabrad Jacob Ortega from Banban, Delta Road Chapter, Long Live Brad. Og ni Ariel Bagyo from Bugo, Long Live sa Brad. Og ni Alessa Jane Dote from Libertad. Shout out sa special mention sa akong anak sa Bulacan, Judian, o sa akong Brad Bibot. Long live Brad. Akro bro eh. Balik ka shoutout ko ni Ale Permo, Juana Inot, Jonas PH, Jasper Pianyar, and Apondar family, especially kang Jollibee Apondar. Ay kuan dito de. Kinit May Muraka dito de apelyido de. Can I make one thing clear? If you was in the trap, brother, have Thank you mga mananap. Papisco loco, Cause he was good, good. Needed a love with the underdogs on top. Then only I'm a